Upat ka mga barangay sa Cotabato Province ang makapahimulos sa 7.45 million pesos nga bagong water system project sa probinsyal nga gobyerno. Tulo ka mga barangay gikan sa lungsod sa Presidente Roxas ug usa gikan sa Antipas, Cotabato. Subay sa report sa Provincial Engineers Office, apil sa mga barangay nga nakadawat sa water system project gilang kuban sa Purok 2 Upper, Barangay del Carmen nga nagkantidad og 1.48 million pesos. Barangay Green Hills nga nagkantidad og 2.49 million pesos ug Sitio Tahongtong, Barangay Lama-Lama, President Roxas nga nagkantidad og 1.99 million pesos. Samtang mukabat sa 1.49 million pesos nga water system project ang nadawat sa Barangay Magsaysay, Antipas, Cotabato. Ubos sa 20% Economic Development Fund alang sa tuig 2022 ang gigahin nga pondo sa provincial government alang sa nesgutang proyekto aron mahatagan kini og katumanan. Pulos naka-water reservoir ang mga proyekto ug 24/7 ang supply niini sanglit adunay kuryente nga nagasaksyon sa tubig. Usa ka dakong gasa alang sa mga residente sa nasangpit nga mga barangay ang proyektong patubig sa probinsyal nga gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.